nga diin iyang gitukod sa panahon nga niya pa siya dinhi sa kalibutan nga nagikuban pa sa iyang mga tinunan. Sumala sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 18. Busa, sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon, dili giyon makabuntog niini. Nan mga kaigsunan, kay nagtukod man ang atong Ginoong Hesus ug simbahan. Ang pangutana kung unsay ngalan sa simbahan, ug giunsa niya kini pagtukod ug natukod ba giyon kini? Natubag ang atong pangutana sumala sa Juan Kapitulo 2, versikulo 19 ngadto kini sa 20. Nga nag-ingon, si Jesus mitubag, gupan ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usap sulod sa tulo ka adlaw. Sila mingon kaniya, kining templo gitukod sulod sa 46 ka tuig, apan tukuron mula kini sulod sa tulo ka adlaw. Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. So natubag ang atong pangutana mga kaigsunan nga ang lawas ni Kristo maoy ngalan sa simbahan. Diyon sa niya pagtukod tulo ka adlaw. Unsa man kining tulo ka adlaw, sama ba sa materials nga imong makita nga galamiton para matukod ang simbahan? Dili. Espirituhanon kini nga pamaagi. Tungod kini sa kamatayon ni Kristo tulo ka adlaw na siya sa ilawom sa yuta. Tulo ka adlaw, tulo ka gabi. Nga sumala sa Efeso Kapitulo 2, versikulo 16, nga nag-ingon, pinaagi sa kamatayon sa krus, at pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gihiusakitan niya diha sa usa ka lawas ug gipasiguli ngadto sa Dios ug sa ingon gitapos niya ang pagtinungtanay. So, klaro kaayo nga nagpakamatay si Kristo aron ta mahiusa. Munang anaa kita dinhi sa simbahan karon nga mao ang lawas ni Kristo. Tungod kay iya kita gipakamasyan. Mo kana ang tinuod aron sa pagtawag niya dinhi sa iyang balaang templo. Sumala sa itong giingon gina. Gitukod kita sa giingon sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 18. Nga gitukod kita diha sa bato. Ug ang bato, mao si Kristo. Mao ang simbahan. Sumala, ug kita ang balay. Nga gitukod diha sa bato. Sumala sa Efeso Kapitulo 2, versikulo 20 ngadto sa 21. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutan sa mga apostoles. Sa mga apostoles o sa mga propeta o ang bato nga gisukaran maos si Kristo Jesus. Diha kaniya gitukod ang tibuok balay hangtod nga mahimo kining balaang templo. So nahimo kita balaang templo sa Dios. Kita nga mga lawas ni Kristo, kita na ba ang lawas ni Kristo? Kita ang tinuod nga templo sa Dios. Diin nagpuyong siya sa atong kasing-kasing. Naghari siya. Aron kita mahiusa siyang lawas. Kita nga mga katawhan sa Dios. Sumala sa Kolosas Kapitulo 3, versikulo 15. Pahariyas sa inyong kasing-kasing ang pakigdait nga gikan ni Kristo. Kay alam niini gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas. O magpasalamaton kamo. Pusa magpasalamat ta sa Dios nga anaa kita sa lawas ni Kristo nga mao ang simbahan. Magpasalamat ta nga anaa ta sa mga ginikanan nga anaa sa lawas ni Kristo nag-alagad
Usa dako kaya ako pasalamat nga adi ako dinhi sa simbahan sa Dios. Diin nagpuyo si Kristo, pinaagi sa iyang kamatayon. Kay sumala sa Roma Kapitulo 8, versikulo 9. Apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaya, kundili sa Espiritu. Kung tinuod man o galing ang Espiritu sa Dios, ana sa inyong kasing-kasing katong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Asa man nimo makaplagan ang Espiritu ni Kristo, ana sa iyang lawas. Ana ka nato. Ana sa iyang bahin, kay kita man ang mga bahin sa lawas ni Kristo, ang matag-usa ka nato. Nga sumala sa unang Korinto, Kapitulo 12, versikulo 27. Pusa kang tanan, lawas ni Kristo, ug ang usa-usa bahin niini. So kitang tanan nga sakop sa simbahan nga mao ang lawas ni Kristo, bahin sa usang kalawas. Ug mabasa nato usab sa Roma Kapitulo 12, versikulo 4 ngadto sa 5. Daghang mga bahin ang atong lawas, ug ang matag bahin niini may kaugalingon buluhaton. Kita usab bisan daghan usa lamang kalawas nga nahiusa diha kang Kristo, ug nalambigit kita sa usa ingon nga nagkalain-laing bahin sa usa kalawas. So nalambigit kita diha sa lawas ni Kristo. Nakita mo ang bahin sa may mga katungdanan sa mga bahin sa lawas ni Kristo. Sumala sa unang Korinto Kapitulo 12, versikulo 28. Diha sa simbahan gipahimutang sa Dios ang tanan sa hustong nga dapit. Una ang mga apostoles, ikaduha ang mga propeta, ikatulo ang mga magtutudlo, o kadtong naghimog mga milagro, kadtong gihatagag gahom sa pag-ayo, kadtong gihatagag hiyas sa pagtabang sa uban, kadtong gihatagag hiyas sa pagdumalag, o kadtong may katakos sa pagsultig lahi nga pinulungan. Subo sa mga kaigsunan, makita nato ang mga tinuod ng mga propeta, tinuod ng mga apostolis diha kang Kristo. Diha sa lawas ni Kristo. Diha nato makita ang tinuod niyang mga sulugon nga nagtinud-anay nga nag-alagad sa Dios. Sumala sa Efeso Kapitulo 4, versikulo 11 ngadto sa 12. Ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimong mga apostolis, ang uban mga propeta, ang uban mga tigsanyaw sa maayong balita, ug ang uban mga pastor ug mga magtutudlo. Gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibok katawhan sa Dios, alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad, aron mutubo ang lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo nga mao ang simbahan. Aron nga kita mulabo pa pagamutubo udaghan. Gihimo niya kining mga iyang mga sulugon aron sa paglambo, ang pagsanyaw kining akong gibuhat alang kini sa kalambuan sa atong simbahan. Sa simbahan nga mao ang lawas ni Kristo, diin kita mag-alagad sa espirituhanong nga pamaagi. Atong nabasa kay ka diha sa simbahan nga mao ang lawas ni Kristo. Kay sumala sa Efeso Kapitulo 1, versikulo 23, ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Ang kahimpitan niya mao ang naghimpit sa tanang butang. Kinsa may ang naghimpit sa tanang butang? Kinsa man? Ang Diyos, si Ginoong Hesus, giyon sa man niya kini paghimpit, pinaagi sa iyang mga pag-antos
dili sa kalibutan. Masayran nato nining Biblia nga Ginoong Hesus sa diha. Pagkabata pa lang niya, nagkadiin-diin siya, nag-antos, nagtubo sa kalibutan, nagilotos. Ha? Ganong gibuhat man na niya. Sumala sa Kolosas, Kapitulo 1, versikulo 24. O karon, gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo. Kay pinaagi sa akong mga giantos, nakatabang ako sa paghigpit sa wala pa matapos nga mga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas na mao simbahan. Nag-antos si Kristo alang sa iyang simbahan. Aron kita mahigpit kita nga mga simbahan ni Kristo, kita nga iyang templo. Aron kita mahigpit. Nag-antos siya. Ningon si Apostol Pablo nga sa diha sa iyang mga pag-antos, nakatabang siya kay Kristo sa panahon nga si Kristo niya pa sa kalibutan nga nag-antos. Alang ka nato nga mga iglesia, lawas ni Kristo, mga kaigsunan. Ato kining hatagag maayong pagtagad ang simbahan. Dili nato kinibiyaan. Kay kita man ang gisgutan ni Kristo sumala sa Mateo Kapitulo 10, versikulo 32 nga miangkon kaniya. Ha? Sumala sa Mateo Kapitulo 10, versikulo 32 ngadto sa 33. Ang mo'y ug moangkon kanako atubangan sa mga tao. Ang kunong kusap atubangan sa akong amahan dito sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya ako dili ko usab ang kuno na tubagan sa akong amahan dito sa langit. Saon sa mga pamaagi nga si Kristo atong giangkon. Ha? Mao ang pag-angkon nga kita lawas ni Kristo. Kay unsa man ay kanang lawas ni Kristo? Mao ka na ang gilansang sa krus. Mao ka na ang gilubong silaw siyuta. So sa ingon, nga miangkon ka sa atubangan sa mga tao na ikaw lawas ni Kristo. Giangkon mo si Kristo nga nagpakamatay alang kanimo. Apan ang dili mo angkon kang Kristo. Dili usab niya angkonon. So sa ingon, kita lamang ang nakaangkon kang Kristo, nakaangkon sa iyang gihatao, sa iyang sa nakaluwasan. Sumala sa sa Efeso Kapitulo 5, versikulo 23 na nagingon. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa. Ingon nga si Kristo may ulo sa simbahan ug si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan nga mao iyang lawas. So kita naangkon nga mga lawas ni Kristo. Si Jesucristo ang nagluwas ka nato. Siya ang manluluwas ka nato ng mga lawas niya. Ha? Giyon sa man niya pagluwas, pinaagi siyang kamatayon. Nga ang iyang kamatayon mo ang gumbang sa iyang simbahan. Sumala sa Mateo, sa Efeso Kapitulo 5, versikulo 20. Efeso Kapitulo 5, versikulo 25. Mga bana, higugma ang inyong asawa. Ingon nagigugma ni Kristo ang simbahan. O gitugyan ang iyang kinabuhi. Alam nini, gitugyan ang iyang kinabuhi. Nagpakamatay siya. Alang ka nato nga mga simbahan sa Dios, mga templo sa Dios, mga kaigsunan. So, dunay uban nga mo ingon, walay simbahan nga makaluwas. So karon mga kaigsunan, makaunsa ang simbahan? Maka-impirno ba ang atong pagsimba, pag-alagad sa Ginoo, pag-ampo kaniya, pagsampit? Maka-impirno ba kini? Kung walay simbahan nga makaluwas, aduna nga atong magbasa sa Biblia nga gipamaturan. So nagpasabot nga ang simbahan mao ang kamaturan, mao ang kinabuhi, mao ang dalan. Ngano man mga kaigsunan, nag-ingon ang Ginoong Hesus sa Juan Kapitulo 14, versikulo 6. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamaturan, ug ang kinabuhi.
walay makaadto sa amahan kung dili mo agi kanako. So dili ka makaadto sa amahan o makaangkon sa kaluwasan kung dili ka moagi kang Ginoong Kristo. So sa mga pamaagi nga moagi ka ni Kristo, ang pamaagi mao ang pagsimba diha sa lawas ni Kristo. Ngano man, ngayon siya, ako ang kamotoran. Ang kinabuhi, ang dalan o ang kinabuhi, ngano man diya ang kamotoran, simbahan, nga mao lawas ni Kristo nga iyang ipamatudan diha sa kasulatan. Nga atong mabasa, dili gyud nato kini maalimot. Kay mabasa man, letra por letra, nga ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. O ang kahimpitan niya nga mao naghigpit sa tanang butang. So letra por letra nga atong mabasa, ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. So dili nato ikalimot. So kamatuoran tinuod. Ikaduha, dalan. Sumala sa Hebreo Kapitulo 10, versikulo 20. Na nag-ingon din nag-ingon gibuksan niya alam kanato ang usa ka bagong agianan, usa ka buhing agianan lahos sa tabi, nga sa ato pa pinaagi sa iyang lawas, pinaagi sa lawas ni Kristo. Mao ang simbahan, mao nga imong dalan paingon sa ginharian sa langit, nga makaadto ka sa amahan. So kung dili ka moagi sa Ginoong Kristo, siyang dalan mo iyang lawas. Ngano man diay? Ngano mingon na siya dalan siya. So ang dalan simbahan, inutas dalan simbahan. So sa ato pa si Kristo mo ang simbahan, nga makaluwas ka nato. Ngano man? Ano man mga kaigsunan? Kay ang lawas ni Kristo, kung may ang lawas ni Kristo, kani mo ang iyang lawas, makita nimo kay naaman siya lawas. So karon, dili ka makaingon mo si Kristo kung makakita na, makita nimo ang iyang lawas. So karon makaingon ba mo ka si Jezreel naghuhog ni kung wala mo'y lawas nga makita tungod kay makita man ato ang iyang lawas. So ang butang lang din nga ang gingalan sa simba mao ang iyang lawas. So ang simbahan nga makaluwas ka nato mao si Kristo. Mao ang lawas ni Kristo, mao ang ngalan nga nagsulat dinhi sa balaang kasulatan mga kaigsunan. So pagkaingon tag kinabuhi, mingon siya ako ang kinabuhi. Ganong dili man kinabuhi, gisaaran nga pagaluwason. Kita ang gipakamatyan sa Dios, kita ang iyang gitukod. Sumala sa itong nabasa kanina sa Efeso Kapitulo 2, versikulo 20 ngadto sa 21. Nga kita ang tiplo sa Dios nga gitukod diha sa bato. Kinsa man ang bato? Ha? Ang pangutan na kinsa ang bato? Natupag ka na mga kaigsunan, sumala sa Buhat Kapitulo 4, versikulo 11 ngadto sa 12. Si Jesus mao ang gisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod og balay nahimong hinuon nga labing mahinungdanong bato. Ang kaluwasan makaplagad lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga mo'y makaluwas ka nato. O ang nagsalikway sa bato dili gyud maluwas kay anaa lamang diha ang kaluwasan mga kaigsunan. So katong wala midawat, ha? Katong wala midawat. Ano man? Sumala sa kapitulo ay sa unang Pedro kapitulo kapitulo 2. Nag-ingon din ang labing bahin sa kasulatan, nag-ingon, kini mo bato nga makapandol sa mga tao, ang dakong bato nga makapukan kanila. Napandol sila kay wala man sila tuo sa pulong sa Dios. O mao kini ang gitagana sa Dios kanila. Usa daghan kay salamat mga kaigsunan sa
sa inyong pagpamati, hinaot nga doon na kami nakuha pagtulunan karon sa akong topic o tema. Daghang kayong salamat.